Tingutan ko na to. Tugnaw kay. Tugnaw kayo. Tugnaw? Nahot na nagsako. Daghan pa. I-prepare. Yeah. So, kliyan ni man eh. Oh. Makan eh. One tubig, one kan eh. Oh, ang tiguang. Nakagad siya ng bugas. Ito naman. May among iba. Our car is filled. Pangan naman eh. Dark lagi. So we are going to picture sa tabi with Kwan. Wala daw food over there. So wala yung Jollibee daan. Just in case we get hungry and there's no food to be bought. But ang focus sa team kay Kwan daw. Ang puto, ang mga kakanin. Time check, 2:20. Nangatanggal lang mo ang tarp. So, we are in... Saan naman nilod? Carmen. We are in Carmen. So, tanan na mong tarp nangatanggal. Kay kusog kaya mo ang... Mama, mabus mami mo. Lagi niya ako na ikwan. Boss ako. Sige, parahin mo lang na. Oh, hapon pa ni sa hapon. Salamat sa kanyo. Ay, naman. Nag-atang lagi na sila daan, di pa ba? Oo. Ah. Lechon. Linya lang. Kaya na. Hinahinay lang ha. We are in San Rem already, and a while ago that was lolo. Aftershock. Akara. Wow. Aftershock. Suga gidi ay. Action kong kabuhi. Wow. Nabuhay ang nakatulog kong Asa si sukayo. Nara din natulog ra. Oo ka ba? Oh, sukayo. Kusog ka ayo bo. Paano ba ni boss ka na? Dili ay. Kusog boss. Uy, Kusog, boss, ni uyog, urog uyog. manggani ko. Hawa niya tong footage. Naka-record ko. No, ngurog na. Sakot. Pwede ba namang sako para magandaan? What? Bali na mong uban sako. Kanang nag-brushag na. Ang isa ka sako iba. Kaya ra ninyo? Kaya ba? Tara. Lampa. Hindi na iba. Kulang ipuno diri per hard. Grabe ha sa aftershock. Kung sa'y feeling nimo? Wala ka ka-feel. Nag-ibog ko asa ko dagan. Ako ni atras ako ni palayor ako diri. Ayo ko, saan ako wala nag-ship. Water mami. Oh, water. Water dyan. Kinsa yung video na to si Mar. Tara, gabi din ako. Ako si Na mami, okay na mami. Amo Pinas Pasay man gud ning amo kuan. Ikaw boss. Yeah, you're welcome. Sa Filipino Homes ni gikan. Yan na pag ito si Clint, basin ko mo palit sa pundo.
there is at the first na lang. There is at the first. Lloyd! Lloyd! Hoy, Lloyd! We are still in San Rem and there's a lot of people now. Okay, so it's already 6 a.m. We have no sleep. Salamat kayo. Posing. Tubig. The team is distributing water. We found a spot, sweet spot, and it's good. Salamat kayo, sir. Sige. Ayaw. Nakakot na kami may dagat, sir. Para lang naik ka plus. Sige. Hapin mo, sir. Naghakot na lang sila ng tubig dagat para daw ika-flush. Hey, why do you have to do this? Naghakot sila ng tubig dagat para ipang flush. Going to our destination, dear Lord. May you be with us. May you be with the drivers, with our vehicles. That wala may problema din o. And We are in San Rem. Or no, where's this? I forgot. I think we're near San Rem. We just gikan lang may nagdiskarga sa truck, sa van. Kanya mulakaw siya among gidiskarga dire kay nabiriya ang usa ka van and he needs to rescue that other van. So mo na nahitabo. So mo na mga cars, mga naglinya na dito. Bugat na kayo. Yeah, luckily nay nagpark nga multi-cab across. So gitry na mo rent. O nya nara siya. Saan to? Tara. Ang among girentahan nga multi-cab, sugot sila. Very good Samaritans.
lang yun, murag mamatay na dyan. Ha? Oh, sige. Lloyd, baka Lloyd. 6 daw. Nana sila 1, 2, 4. Duha Lloyd, pagdalag duha Lloyd. 6 no? Har 6. Duha Lloyd, pagdalag duha dan. Nagyan naman tani sila ganina. Mo lagi 1.5 naman yung tayo kuwang. Unya nag Google Maps man. Ay, picture to with them. Ay, ikaw. Oh yeah, picture ta after ha. Una lang. Ulang naghapon. Sekarang kan jangan sa highway. Lagi mabita istorya ang highway daw. Kunya, ha, naduga ka.